Pasabot mo anak na kung ibag-ibagon nga. Ako itong padakop sa manok. Ilab ka na ba itong manok eh. Ang iyang gidakop ato mang naipiso. Puti isuga. Ako tatawagon. Dong! Dong! Oo! Ano ko dong eh? Nako eh. Paano mo isugo yan mo? Siyempre, mo na ko duwa dito ba? Oo, duwa ko pusil-pusil ba? Munika ka? Oo, pala. Pati singutan na gani mo gani mo. Oo, kay, do, may ako munika. Asa may mo tawag ba? Ako eh, kung ano itawag ka kay nako eh, isugo yan mo. Asa may tawag nimo? Kamay naman lang ni akong kulapo. Ah, palitin niya ko ano yung urot ni. Pasuko ka na ko kulapo. Ah, Daghan man ni kulapo nimo. Oh. ah, dagat ko ko ginana ko ragapon ron. Tugo mo mo makwata. Ah, paabot sa kay wa pa ko suguan ako makoy inom. Aw. Adi po puni lani mo palit kay ako suko kung kunin mo. Ah, unya na. Unya na. Kay para nga kuan, Ala na ako sumsuman pa oh. Munika. Munyika. Oo, Di mo munyika. kusum na ko. Oo. Kay dami may na munika kay gahi yung siya og. Kini lang ko munyika. Kana lang. Ah, Daghan man yung isudan niya pa oh. ah, wa naman ang ibaw kag akong mga barkada diri man akong mga barkada. Sago lagi na langaw. Okay, oh, murot ang isda. Ah, langaw mo sa isumsum. Langaw. Oh, langaw sa isumsum. Ah, ana ba? Para daghan na imo ang kulapo, ibula tubig ari aron dagan. Ayaw, matabang na akong kulapo. Lami ka, lami kayo ba? Ha? Lami kayo. Ay, lami. Lami kayo. Lami ko taon. Lami bitaw kayo na bitaw siya kung imo gina itimbol. Mura mag siguro. Kainom siguro ka dito no. Unsa may inom na ako nga wa mo kumiinom? Ang angay ni mong buhat, ang angay mong buhaton ako Sugod. nimo. Para ako kay. No. Kanang imong ulo, kung no mabubuha mo na imong bugtong tubig.